HSP Drama Production Center presents Sulat Gikan sa Impyerno. Sinulat o gubos sa direksyon ni Sean Hulapong Pantalyon. Recording Technician Gilbert Morley. Musical Scorer o Audio Supervisor DJ Taurus. Recording Editor Christian Failnar. Sulat Gikan sa Impyerno. Mga igsuon, kumusta? Aniya na usab kami karon aron mudalit kaninyo niining sugilanon nga naguluhan. Sulat Gikan sa Impyerno. Nahisubay kining atong sugilanon sa kinabuhi sa duha kasuod nga managigala nga taguon nato sa pangalang Rika ug Mara. Bueno, manukad kining atong sugilanon sa dihang naabot na sila sa ilang eskwelahan. Good morning! Uy, good morning sa Dusty! Malipayon lagi? Ay, syempre, best. Nako'y nakitaan nga bagong bar. Gusto ka makuyog na ako sa sunod? Ha? Dili ko anak, Bestie, uy. Kibaw, ba na ako nga, dili ba dyan ko hilig ang mga anak ang mga bar-bar or something, sa mga diha. Nga, besides, strict ba kayo ako mga parents? Dili ba sila ganahan nga maglaag-laag ko? Di gani sila ganahan gani nga. Kuan, maski pa man ganig outing-outing lang, nga with friends, di man gani sila ganahan. Ayay, murag. Mao siguro na imong ginabuhat tong weekends, no? Ay, sus, kakijig, gid-anin niya, uy. Kaisa lang good. May nagsaba sa inyong parents na maglaag ka. Kaisa lang, experience ang inyong nightlife. Enjoy the best. Sige na ba? Sige na. Kuyugit ko sa sunod. Ay, ang buot ang gini mo, Bestie, uy. Tuod ba? Nakabuhat na kasi mong assignment sa math, wala pa. Ay, hala, Bestie. Ano yung assignment sa math, no? I forgot about it. Oh my God, tabawin mo ko, Bestie B. Tabawin ko answer ha. Librehon lang tika unya. Kaya mas mag-grounded na sa buwan ni dili pwede, Bestie. Dili pwede. Kaya na ako ko'y gusto nga maaduan na bagong abili. Maang sige na, Bestie ha. Tabawin ko paliwag ha. Ahay, kiligi mo may hana. Nahala, sige. Ay kabala katabangan tika, Bestie. Oh my God! Thank you, Bestie! You're really the best. Yeah, Bestie, nabusog ka. Kaya kung wala, palitan ka dito glain. Kung saman, palit ko? Busog mo lang? Thank you, Bestie. Dili, uy. Ako gani dapat ang mag-thank you sa inuhan, no? Kaya answeran ni mo akong assignment kanina. Awa, na perfect din ko. Ano, din na, basta na yung mga bright na best friend. Sus, para kadto. Wala siya problema, Bestie, uy. Kaya ba nag-adjust ka ha? Basta ikaw na ganing mo hangyo. No, balibad yun in taon ko, ana. Uy, bakti naman daig, Bestie. Hala, uy, tara na, uy, kibasig balita sa tong katikisan nga subject. Uy, hala. Bestie na, nag-text na ako. Kadyot lang ha, kay akong basahon. Uy, Bestie. Dili sa day ko makasulod sa sunod nato nga klase. Kaya na ako'y emergency. Nasa ko'y adtuon ha. Arisa ako, Bestie. Kita lang taon niya ha. Bye-bye! Hoy, Bestie! Bestie, asa ka padulong? Hoy! Unyara, Bestie, mag-explain na ko nimo. Wala ka sa ako kay nagdali na ko. Kamusta man to si Mara, uy? Namura ka naglikay?
Asa na kung kato padulong ay? Kinikitlig ng bayhana? Ay. Good morning. Good morning, sir. Ang ato karong i-discuss bahin sa Christology. Kabahin ni Ginoong Hesukristo ang atong i-discuss karong adlaw. Mag-discuss kita kabahin sa hypostatic union. Unsa man ang hypostatic union? Ang hypostatic union mo ng duha ka nature sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagkatao. Siyempre, kung moingon kita nga ang Diyos namatay o gilansang sa krus, dili na ang pagka-Diyos ni Hesukristo, ang iyahan ng pagkatao. Apan, kay Diyos man siya, mo na moingon kita nga ang Diyos namatay. O siyempre, si Jesus tao usab, masuko o gani masakitan. So kinahanglan atong sabton kanang gitawag nga hypostatic union sa atong Ginoong Hesukristo. Haba class? O by the way, ang inyong assignment ipasa kini ninyo sunod semana. Kinahanglan mag-research kamo kabahin sa milagro sa Eucharistia. Kay kana usa na sa kabilin sa atong Ginoong Hesukristo. So, ipasa na ninyo ang inyong assignment sa sunod semana, ha, class? O marka to ang atong discussion. Okay? See you next week and goodbye for now. Goodbye, sir. Thank you. Lalagid ko sa kantin. Mangita ba ko naman sa mga para makauna ko? Kaya murag gutom na da. Uy! Si Mara man ang naasa at mga nanisa? Hinabi ako dutuulan, bi. Hoy, Basti! Naaraman day ka din, he! Asa makagikan, oy! Kuan Basti ka na. Gigutom naman ko ba? Maungyanhin ako diretsyo kantin. O niya, kabalo man ko nga maanhin dahil ka diretsyo. Maubitang diri ko ni pwesto, kaya aron dari ako ni mo makitaan. Pag ulang ko nabalik sa school, na ako'y giadto. Hoy, tugaan ra gud sa tinuod, bi. Naglikay ka sa katikisim nga subject, no? Mo nang dili ka gato nga. Sorry, Bestie. Pero, nalibog manggod ko ba? Ano? Unsa din ang catechism? Apil pa din na sa tong major. Tugang-dugang naman na sa tong subject, uy. Tugang-dugang sa oras ba? Unsa din na, Bestie? Nalibog jug ko. Ganong, kinahanglan man na natong katunon. Ang katikisim, Bestie, mauna siya ang pagtununan sa mga binuhatan ni Jesus Christ sa mga tao. Ug maupon na siya ang libro nga naadiha ang mga tubag sa atong mga pangutana bahin sa Ginoo. Ug maong nagtuon ta aning katikisim kay syempre Catholic school man ang atong eskwelahan. Basti, tawagon ako ni mong ignorante ba? Pero, unsa tayo na si Jesus Christ? O, lahi-lahi ba ng Ginoo si Jesus Christ? Unsa din na sila, Besti? Mauganing giginahanglan unta nga motunga kaining katikisim nga subject, Besti, kay aron pag naa kay mga kalibog og mga pangutana simuna-huna, dali ra ang pagpangita sa tubag. Unsa man, magchika pa bata dinhi o mga on na ta. Mga on na siguro to, no? Kay hapit ng alauna, o? Hapit ng atong afternoon na klase? Sige, uy. Mga on na ta.
salamat ni ana gyud ang tanan. Dali na mo guys, oy magsugod na ta sa tong group activity para mahumantag sayo. Sige. Sugdan na nato kay aron mahuman na ta ba nya magmerienda na dayon ta kay nagpa-delivered na biya ko gikan sa McDo. Daghan biya kayo ni, mabusog gyud ron. Uy, pero kadali lang. Nasa ko'y pangutana. Una ta magsugod. Guys, kinsa day na si Jesus Christ? Makatabang ba na nato para mabuutan ta? Yan na uy kay magbuhat na ta sa tong group activity. Gamay ra baya panahon gihatag ni ma'am sa tua. Uy, naon sa day ka? Dali ra magud na iyang pangutana, good? Bitaw, si Jesus Christ mao tong savior kadali ana. Savior? Unya, nganong nahimo man nato siyang savior? Rika, Basti, di ba ikaw man gud ang magsigig simba? Pwede ba ko nimo tabangag sabot about kay Jesus Christ? Ana, unya na lagi ng istorya lagi. Ato sila gining buhaton ning task nga gihatag sa ato sa tong maestra. Kay mahurot na natong oras ani sige pa tagsat-sat daghan pa kay tagkuan kuskus balungos. Magsugod na ta ba? Sige oy. Tana, magsugod na ta. Unya basti, karon kay human naman ang atong activity o namuli naman sila. Tapos, wala na po tayo laing assignment. Unsa man, mukuyog ka na ko unya mang disco. Dito sa katong bar nga akong giingon sa imo haba nga bagong abli. Dili lagi pwede, bes. Kastrikto ba kayo akong mga parents? Unya, kapila na po na ko ginabalik-balik sa imo mga dili jud hilig ko mga ingon ana. Ay sige na good best. Karon lang bitaw ni. Malay mo. Dili na tayo magkakulig sa sunod, di ba? Wala mong takabalo sa panahon. Mong kuyugin na good ko, ha? Unya usa pa pod, di ba wala man karon sa balay sila dito o tita? Mong sa ato pa, ikaw ra karon usa sa imong balay. Panangin lang good, ingnan lang good si tito o si tita nga basig madugay kag uli unya kay dito ka sa amo maghimog assignment. Dito lagi ta ka best, promise. Sige. Pero hoy, kaisa ra gid ni ha. Di na gid ni pwede mautro pa. Og ayaw biya gid og saba nilang mami og daddy ha nga nag-uban ko nimo. Diba, bestie mo? Enjoy kaayo. Tingani ang nightlife. Feeling free. Oo, bestie. Enjoy man sad. Pero dili magudingon ani nga kinabuhi ang akong gusto. Pero bisan pa man, thank you kay di pa ubangi ko nimo dinhi. At least na-feel o na-experience gid na ko nga ingon ani di ay. Ingon ani day feeling mo basta naka sa diskuhan? Ingon ani day ka-happy ang maglaag-laag? Ana. Oh, diba, bestie? Mauning akong kinabuhi. Happy lang bisan dili na ko kauban ng akong mga parents. At least diri happy ko. Maong salamat bestie ha for letting me introduce you my world. Happy kaayo ko kay at least nakauban ako ang best friend sa ako ang kalibutan. Asus! Walay problema na bestie, uy. Happy, sad kaay ko kay nakauban ti ka. Sige na, manguli na ta kay lalong na kayong gabi, o. Sige, bestie. Ihatod na ta ka sa inyo. I love you, bestie. I love you too, bestie. Naunsa man ni siya, uy, naglambing man hinuon. Kabagkuan man sad ta. Lambing bagod. Wala, bestie, uy. Thankful lang kit ko ug happy ko kay ikaw ang ako ang best friend. Ug at least dinhi sa kalibutan bisan wala ako ang parents, naa ka permintis ako ang kiliran maong. Thank you, bestie. Thankful jud kaayo ko nimo. Sige na, uy.
Mamuli na ta. Best, salamat kay sa paghatod na ko ha. O, dili na lang di ka matulog. You're welcome, bestie. Mas gaan ang ako ang gibati kay kabalo ko nga nakauli ka nga safe sa inyo. Pero dili lang ko dili pwede matulog kay pasing makaabot sila dati og mami karong kadlawon ba. Unyang tuod-taod, mong kinahanglan nga makauli dayon ko sa amo. Salamat, bestie ha. Unya, mulakaw na ko. O, sige, pero pag-amping ha. Ayaw lang yun pagpatuga-tuga o baktas basta ngit-ngit kayo ang dalan. Pagsakay na lang para safe kang maabot sa inyo. Yes, bestie. Unya, good night na. Ayaw ba yajud kalimti, bestie ha? Nga love ti ka. Sige, oy. Arin ako. Sulod na dito. Bye na, bestie. Okay, good night. Bye-bye. Naunsa man ko, uy. Mura mo kong dili mahimutang. Ang akong huna-huna. Naaragit kang Mara. Murag nahatlog ko nga. Nga maglakaw siya nga sa raisa. Ay, bahala na to, uy. Lord, ikaw na bahala kang Mara, ha? Hahay, minawa diri oy. Ang jeep man gud ba kadili makahatod sa ako padulong sa subdivision jud. Paktason na lang nako oy. Paktason na lang nako dali-dali aron makauli dayon ko kay basin maabsent ko nila mami og dati diri sa dalan. Karon nga naglakaw ko. Nagpaktas-baktas ko diri. Pagko kibati og kamingaw. Pero wala sad ko kabalo kinsa akong gikamingawan. Ay. Pasin, katulugon lang siguro ko. O di na ko pauli. Hala, hindi ka dirion. Naman no dato'y sugat diri mi aki. Hala, murag na itaw sa unahan. Ayaw Leo. Kinsa ka? Nanong makasulod ka sa subdivision? Ayaw pagsinggit. Ampi ang imong kwarta. God! God! Dili. Buhi ko. Buhi ko. Ay kahit kagayibig ulo ko. ha. Tabang! Tabang! God! Kiinan God, kagayog asa ka? singgit. Tabangin ko ninyo. Upanha kagayod ha. Inang kagayib yung sapa. Hilom ka lagi. Karon. Hilom ka naman. Be? Wow! Kini ang akong gipabot. Kasakit. Sa ako. Diyan ka iyang. Sundin yung bago ba? Kinahanglan. Kinahanglan. Makatagan ko. Makasibat ko samtang bisip pa siyag. Mukay sa akong bag. Kinahanglan. Makapalayo ko. Makapangayo ang tabang. Manay ko. Kama. Musibat jiday ka? Karon gi musibat ka man. Pusilon tikad. Ayaw lagi sibat. Sibat manggod kagod. Di, patay noon ka.
salamat. Ianagit ko sa campus. Kapuya gid gabi sa disco oy. Wa na inon ko katarong og tulog da. Wala ka. Wala ka lagi na ako nakita si Mara. Basin og nalitra to. Hi, Jul! Hi, Mitch! Nakita ninyo si Mara? Nasa din, he? Wala gin ako sa nakita ron. Wala ra ba, Zay? Maog yun. Wala din mo nag-chat or nag-call man lang. Wala, sab. Malate ra siguro to, Zay. Tara na, oy. Nag-recess pa ba ta? Sige ka, napabaya tayo mag-subject. Salamat. Nabusog ko sa kwek-kwek nga akong gikaon. Ay, mubalik na ko sa classroom, oy, kay basin niyag malate ko. Day! Oh, ngano mo, oy? Nganong murag mas paspas pa man mo sa mga gipanggukod? Unsa nahitabo, ha? Si Mara! Oh, ngano? Naunsa si Mara? Patay na si Mara! Patay na si Basti! Ito na siya. Sabtag na lang ako siya sa buwan. Pauli sila gabiin. Diyos ko! Dali. Marang inalanda kay teacher. Nga dili na sa tumusunod sa next subject niya. Para makaunto ta sa porinaryo. Dali mo. Para kulogin na yung gusto niya sa pagkulturong. Tara. Niana kita. Manood na sa lawak ko sa gihaya si Mara. Sige, tara. Buenos dias, Tita Soledad. Ni ako ug ang among mga classmate ni Mara aron musudungon ta sa iyang haya. Buenos dias, también, Rika. Salamat kayo sa inyong pag-anhi aron sa pagduaw sa akong unika iha. Kalit kayo mga panghitabo. Samtang nabisik og atiman sa among mga negosyo sa Amerika, Europa ug Asia. Usap-usab, dinhiman siya nag-eskwela. Mao nang gibilin ko lang siya nga nihiuban sa among mga muchacha. Apan, sa dihang tuwa ko sa Hong Kong, nakadawat ko og tawag sa telepono gikan sa among mansyon. Daw sa nahugno ang akong kalibutan sa pagkasayod ko nga wanhang akong anak. Sige, panglingkod una ka mo. Kay mag-andam kog snacks para ninyo. Thank you, Tita. Dali na mo, Zay. Hain man ko. Ganina rin ko naglakot ng tapita. Wala klarong paturingan. Minora pa. Hangtod ka nung sa taon ko din wala ko kabalo. Asa ko padulong. Hala. May hayag kong nakita. Akong sundan. Kahayag tining tapita. Og na ay mga tao nga naglinya sa unahan. Kataas sa ilahang linya. Nagunsa mangkaha na sila. Magpaduol ko gamay sa ila.
Naay tao sa unahan o tao nga nagbasa siyag libro. Kunubi akong panitan. Ang mga tao iyang gipasulot sa dakong gate. Ang uban kanila tagsa-tagsa ug ang uban sad kanila grupo. Masunod ko. May usa ka batan-ong babay nga nagpaingon dinhi. Ako siyang tawgon. Hala, nakitaan ko niya. Tuulan ko kaha siya. Babay! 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 Duol nga ri. Ayaw kahadlok. Dili ako dautan. Duol nga ri, babay. Hala, iya kong gitawag. Magdali kong duol niya. Hay, kinsa di ay ka? Nganong imo man kong gitawag? Ako ang gwardiya sa matagangaan ni Ining Dapita. Kinsay imong pangalan, babay? Aron akong tan-awon ni Ining libro sa kinabuhi nga akong gigunitan. Mara ang akong ngalan. Og, unsa day ng libro sa kinabuhi? Imo kong ilista? Ayaw na pagsigig pangutana. Kadiyot kay pangitaon ko ang imong ngalan dinhi. Kanong nipalipad man siya sa pagtubag sa akong pangutana? Hala, iya kong gitutukan. Wala na ko makita ang imong pangalan dinhi, babay. Nining maong libro. Ug ang mga pangalan lamang nga nahisulat nining libro sa kinabuhi ang makasulod sa gingharian sa langit. Ha? Unsay gingharian sa langit? Unsa man di ay kung wala ko nalista diha? Ayaw pagbugal-bugal, babay. Wa ka masayod sa imong mga gipanulti. Anghelo, Nyor, palihog dadaa kining maong babae nga wala nahisulat ang iyang pangalan niining libro sa kinabuhi nga ako karong gigunitan. Dili siya angay niining dapita. matuman, senyor. Asa ko nimo dadon? Buhi ko! Buhi ko! Buhi ko! Hoy! Tubag ako! Ngano di man jud ko nimo tubagon? Pasayloa ka, babay. Dili ka ngayon sa dapit niya mong giadtuan ka ganina. Pasayloa ka, babay. Dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Tungod kay wa ka makahinulsol sa dihang buhi ka pa. Ikasubo ko ang akong pagbilanggo ni mo din. Adios, Mara. Ako ang imong anghel de la guardia. Ayaw na akong biyay dinhi! Hoy! Hala! Wa na! Nibiya na gayud siya! Hahay, wala gayud ko'y nasabtan atong gipanulti sa anghel sa. Tuod, basin may kalabutan kadto sa Kristyanismo. Kinsa ganitong Ginoo? Si Jesus Christ. Pero dili ko kabaluon saon pag-ampo niya. Rika!
Kung imo lang unta kong gisultihan bahin ini, okay ra unta to. Pero wala kay bili nga pagkahigala, Rika. Wala kay bili nga pagkahigala. Isa mo! Unsa inyong buhaton ka na ako? Ayaw! Ayaw! Buhihi ko ninyo! Maluoy mo, buhihi ko ninyo! Sa palibot, kapapasok, pre. O, kahadlok sa pangagpay sa buhat na demonyo na nag-alirong ka na ko. Dunay pang panganag kalayo sa unahan. Kalayo, kasakit, pag-antos, impyerno. Welcome to the kingdom of hell! Nahuman na kitang kong tanaw sa akong paboritong salida nga Rosemary's Baby. Uy, 11:55 PM naman di ay. Ay, matug na ko, kay sayo para ba ko uma? Yun na ba? Unsa man yung papel nga naa sa ibabaw sa lamisa sa sala? Kadyot kay akong kuwaon. Niyan sa akong mga kamot ng papel. Tempa, tiin man ka anigikan? Kapuwa sa mga litrangan na hisuwan. Tawdo ko. Akong basahon. Pinalangga kong Rika. Hinaot nga imuning mabasa. Sa atong panag-uban, isip po sa kasuod nga managhigala. Daghang mga butang ang atong gipanag-ambitan sa matag usa ka nato. Sige tagkuyog sa eskwelahan. Magdungan og pangaon hangtod sa paghimo sa atong mga homeworks. Apan, aduna kay usa ka butang nga gitago kanako sulod sa dugay nga panahon. O kana, mao ang bahin kang Hesukristo. Namatay ko tungod sa usa ka disgrasya. Nabatyagan ko nga nibulag ang akong kalagikan sa akong lawas. Nagtuo ko nga ang akong kamatayon mo ang magdala kanako sa malinawong kapahulayan. Apan sukwahi day kini sa kung unsa ang akong gituuhan. Naglakaw ko sa dalan nga awaaw sa mga naglakaw ko nga walay klaro ang padulngan. Og sa dihang nakakita ko og kahayag, iadto ko didto. Og didto, nakita ko ang panon sa mga tao nga naglinya ditong dapita. Anam-anam nga gipasulod ang mga tao sa usa ka ganghaan. Ang uban kanila grupo, ug ang uban usab kanila tagsa-tagsa. Sa dihang ako na ang mituol, ilang gisusi kung nakasulat ba ko sa libro sa kinabuhi. Apan, may usa kanila nga miingon nga wala ako may sulat sa maong libro.
May usa ka anghel nga mikuha nako gikan didto o gidala ko sa usa ka selda. Ug sawa pa nila kawang anghel, nakita ko nga nagmasulubon ang iyang panagway ug may katapusan siyang gipamungari kanako. Niingon siya nga gikasubo niya ang iyang paghatod kanako didto sa maong selda. Ug niingon siya nga dili ako angay ditong dapita. Wala ko makasabot sa iyang giingon. Ug sa dihang nakabiya na ang anghel, nahuna-huna nako ang butang nga imong gitago kanako sulod sa dugay nga panahon. Rika, dili pa giisip man ti ka nga akong tinuod nga higala. Unggong higala gayud ko nimong tinuod, wala kay angay nga itago kanako. Kung higala unta ko nimong tinuod, andam unta ko nimong sultihan sa mga butang nga makaayo kanako. Apan ngano? Nganong gilimod mo man si Jesus ngari ka na ako? Pila kay kayo na ba na nangutan ako ni mo bahin ini? Apan dili mo ako tupagon. Lain ka ayo ka. Rika na iubos ko pag-ayo ni mo. Habi ko bag tinuod ti kang higala. Grabe akong gibati. Nakasilag. Kalagot ingon man ang kaguol tungod sa imong gibuhat. Kari ka na ako. Ug tungod ni ini. Nagmahay ko. Nagmahay ko nga nakaila ko pa ikaw. Ngano, Rika? Nganong gilimod mo pan si Jesus? Kari ka na ako. Ha? Ngano, Rika? Pipila ka gutlo gikan sa akong lawom nga paghinuktok. Adunay duha ka demonyo nga mikuha kanako gikan sa akong selda. Itom ang ilang pamayhon ug pula ang ilang mga mata. Sa dihang gianinaw nako ang among gilakwan, nanimahong aso pre ang maong dapit. Pagkaayo ang aso. Ug lain na kayong kulpa sa akong dugan. Hangtod nga nakita ko ang usa ka pangpang nga diin dinhi adunay lawod sa kalayo. Ug sa walay pagduha-duha, ila akong gitambog sa maong pangpang nga nagkalayo. Ug mauna kini ang impyerno kung diin niya ako karon. Ulahin na ang tanan. Wala na'y kapasiluan ang akong mga sala. Ang imong amiga, Mara, uban ng panghinaot nga unta. Maunta, panira ka karon, uban ka na ako. Dili, si Mara, nagpanagsuwat alang ako. Mara, pasalo ako. Gipadalaan ko ni Basti og suwat. Suwat nga puno sa pagmahay. Kay ubos, kasakit og pag-antos. Suwat, gikan sa impyerno. Mahinungdanon gayud kaayo ang atong pagkakristohanon. Busa, angayan gayud nga ato kining ipaambit sa tanan natong mga kaigsuonan. Bisan gani ang mga bisan unsang mga butang nga sayod sabtang makaayo sa tanan. Angayan tang mutudlo, mugiya, ug ingon man mupaambit ngadto kanila. Ato sang hinumduman nga kita lumalabay lang nining kalibutan. Busa samtang dili paulahi ang tanan, mubuhat kita o mga mahinungdanon, pililhon, matulunanon,
ug ingon man mga maayong binuhatan nga ikaayo ug ikalipay sa atong isig katao. Kay kining tanan, ikalipay gayud sa atong labawng makagagahom. Busa mga kaigsuunan, isangyaw ug ipaambita ang Kristyanismo. Og dinhi natapos kining atong sugilanon. Sugilanon nga naguluhan. Sulat gikan sa impyerno. Kadtong mong sugilanon sinuwat og ubos sa direksyon ni Sean Hulapong Pantalyon. Recording technician Gilbert Morley. Musical scorer og audio supervisor DJ Taurus. Recording editor Christian Failnar. Ug sa dili pa kami hingpit nga manamilit kaninyo sa kahanginan, aniya mga artista nga naghatag og kinabuhi nining atong sugilanon. Sa papel ni Rica, Joyce Rica Jimenez. Mara Monique Granaderos. Sa papel sa katikista, Gilbert Morley. Sa papel sa tulisan, John Dave Bughao. Sa papel ni Solidad, Ednilus Mansueto. Sa papel ni San Pedro, Fermin Colliantes Gomez. Inabagan ining sunod, Bea Malate, Erika Salinas, Lorenel Bilyondo, Ferds Leono, ug Cesar Ayen Cabaong. Hangtod sa sunod higayon, Laudetur Jesus Christus.